Hi, may buntag sa tanan. So, naari ko'y gamayng pulong nga i-share, pulong kini sa Ginoo nga ah mao'y mostly mao'y pangutana sa kalabanan nga ngano ang tanan nga nagtawag og Ginoo Ginoo dili makasulod sa gingharian sa langit. But anyway, the message that I preach today, not all who call in the name of the Lord shall be saved. Makita kini siya sa Matthew City 21 to 22. If you have a Bible, please open your Bible. Nga nagaingon diya nga dili ang tanan nga tawag og Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan niadto sa langit. 23. Mabuto niya ang adlaw nga sila mag-ingon di ba amahan. Di ba Ginoo nagsangyaw kami sa imong pulong, di ba Ginoo nagprophesize kami sa imong pulong, di ba Ginoo naghingilin kami mga daotang espiritu pinagi sa imong ngalan. Excuse me. Apan ingnon lamang kamo sa Dios, pahawa kamo makasasala wala ako makita kaninyo. Ang tanan nagtawag og Ginoo. Ang tanan nituo og Ginoo. Yes, nituo ta tanan Ginoo. Nay uban nga budlay maayo sa pagpangalagad sa Ginoo. Yes, na uban nga budlay maayo sa pagpangalagad sa Ginoo. Nag-procession maayo, sa kadlaw nagpulaw-pulaw ang uban gani nagabot sa Kaberde Santo, magpasan-pasan sila cross, latiguhon inana. Ang gibuhat sa uban nagpalansang sa cross, ang uban sige nagpabayad sa pagpamisa aron sila aron malangit ang uban nga may mahal silang kinabuhi nga nitaliwa na. Ang uban ang uban kanang nagsalig sa ilang bahandi kay lagi kuno ang ilang kwarta, wala na sila gikinahanglan silang kaugalingon tungod kay mapalit na nila ang ilang gusto tungod kay naa nila ang kwarta, wala na sila nagkinahanglan og Dios. So dili ta magsalig kung unsay anaa kanato, no? Kay according to Matthew City 21, dili ang tanan nagtawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan nga ato sa langit. Ayaw pagsalig nga Christian ka, maluwas ka. Ayaw pagsalig nga born again imong gisudlan nga karon nga simbahan, maluwas ka. Ayaw pagsalig nga Assembly of God ang gisudlan nimo nga simbahan karon, maluwas ka. Ayaw pagsalig nga Baptist ang gisudlan nimo nga simbahan karon, maluwas ka. Ayaw pagsalig nga Seventh Adventist imong gisudlan nga church karon, maluwas ka. Mga igsoon, sultian ko kamo, ang kaluwasan dili sa relihiyon, dili sa mayong buhat, labaw ng dili sa bahandi, labaw ng dili sa mga rebulto o imahe. Nagaingon diha sa John 14:6, I am the way. Si Jesus nag-ingon niya na, si Jesus miingon, I am the way, ako ang dalan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili pinaagi ni Kristo. Mga igsoon, walay laing makaluwas sa atong kalag kundi si Kristo. Si Jesus lang nag-claim siya siyang kaugalingon, I am the way, the truth. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili pinaagi ni Hesus Kristo. Mo na dili ta mag-expect nga abi kay duol relihiyoso kay ta, devoted kay ta sa tuwang simbahan or sa mga santos. Ayaw pag-expect nga maluwas ka kay ngano nagaingon diya sa Matthew City 21, dili ang tanan nagtawag og Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. excuse me kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan nga ato sa langit. Bantayanan kaayo mga Kristohanon nga dili di ay ang magtawag og Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kay naa karoy mga Kristohanon karon nga nagihimo nilang excuse or lisensya nga ang kanang kaluwasan ko nga no one can pluck them out in my Father's hand. No, John 10:30, if you read, kinag-ingon niya nga no one can pluck them out in my Father's hand. Ang nag-ingon ang Dios. Yes, tinuod na siya. Tinuod nga walay makaagaw sa imong kaluwasan sa diyang giluwas ka sa Dios, pero ang pangutana tinuod pa ka nga luwas. Diin gi-address sa Dios
ang no one can pluck them out in my Father's hand, no? Gi-address kini siya sa mga tinuod na luwas. Kung mo claim ka nga tinuod ka na luwas, ipakita sa imong bunga. Kay dili lang ang kaluwasan, dili lang igo sa pagtuan nituo ko ni kuan, nituo ko sa Dios pero wala kay gibuhat. Igo ra ka nituo, wala kay gibuhat. Ingon ba sa James nga, patay imong pagtuo kung walay buhat. Kinahanglan ang imong pagtuo inubanan og buhat. Ug mao kana siya ang bunga sa imong pagtuo nga naa kay pagtuo giubanan nimo buhat ug mao kana ang imong pagtuo nga ni bunga og maayo, which is ang Holy Spirit ni sulod sa imong kasing-kasing. Sa diyang ang tao na luwas, gitabutangan ni siya Holy Spirit sa Dios iyang kasing-kasing. Gitatakan siya og Holy Spirit sa Dios iyang kasing-kasing. Para asa? Para pagpugong sa tong kaugalingon sa pagbuhat sa mga dautan. Instead sa una mangawat ka, di na ka mangawat tungod kay nahadlok na ka sa Dios. Instead manigarilyo ka, instead mo gamit kag droga, instead magdisko ka, mahubog-hubog ka, instead manglibak ka, ang tanan magbag-o. Mao bitaw nagaingon niya ang Dios nga sa dihang gidawat nimo si Kristo, ikaw bag-ong binuhat ang sanuna nilabay na ug ikaw na karon ang bag-ong binuhat diha sa tubangan sa Dios. Kay ang tanan nimong mga sala gipasaylo na sa Dios ug ang imong karong pagkatao sa diyang gidawat nimo si Kristo sa imong kasing-kasing bag-o na. So nganong di ba ang Dios nag-offer og kaluwasan sa ingon niya sa sa tana John 1:12, sa tanan mutuo mudawat kanya siya naghatag og kagahom nga mahimong anak sa Dios. Tanan kuno mutuo ug mudawat siya maghatag og kagahom nga mahimong anak sa Dios. So enough ba ang atong pagtuo? So kung enough ang atong pagtuo, nganong nagaingon man ang Mateo 7:21 nga dili ang tanan magtawag og Ginoo kun dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa Amahan nga atoa sa langit. Unsa man dai ni siya nga verse, so ato na siya tukion. So ang kaluwasan is pinaagi kini sa grasya. Mingon ta grasya, wala nimo siya hagui. Mingon ta grasya, wala nimo ni bayari. Mingon ta grasya, free ni siya. Episo 2:8 kay pinagi sa grasya kamo nga luwas dili sa maayong buhat aron walay usa ni bisan kinsa ang makapasigarbo. Now, atong i-connect ang atong text verse sa Mateo 7:21 ug sa pag-ingon nga pagtuo. So ani ni siya. Human ka ni dawat ni Jesus Christ. Human ka ni tuo. Sa tinud-anay na kasing-kasing naghinulsul ka, gibag-o ka sa Dios. So naay mga butang nga responsibilidad isip usa ka nga linuwas sa Dios. Mao bitaw na ingon ang Dios nga dili ang tanan nga magtawag og Ginoo makasulod sa gingirian sa langit. Ngano man dili enough ang pagtuo kay human mituo ang tawo, human naluwas ang tawo, human siya gibag-o sa Dios, natay responsibilidad. Ingon diya sa 4:22 kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa man. So naay responsibilidad, naay ipabuhat ang Dios sa atoa. Unsa man ang mga butang nga kinahanglan natong ipabuhat sa Dios sa atoa? Siyempre, kinahanglan ta mo simba sa Dios. Kinahanglan nato balaanon ang adlaw Domingo. Kinahanglan nato bag-ohon ang atong kinabuhi. No? Nituo ta nga si Kristo mo luwas, nituo ta nga luwason ta sa Dios pero wala kay kabag-uhan sa imong kinabuhi, wala kay kausaban sa imong kinabuhi. Ang imong sanunang kinabuhi ug karon same rap, nagtuo gyapon ka Ginoo pero pareha ra imong ginabuhat, nagpakasala ra gyapon ka. So do you think maluwas ka? Mao na ang gipasabot sa Mateo 7:21, dili ang tanan nagtawag og Ginoo makasulod sa giharian sa langit. Ngano man although
ang kaluwasan nagikan sa pagtuo, pero humanta ni tuo na atay responsibilidad nga buhaton aron ta maluwas. Ug mao natong timan-an, walay relihiyon nga makaluwas, walay buhat nga makaluwas, walay kwarta nga makaluwas, bahan di imahe ni bisan unsa walay makaluwas nining kalibutana. Atong timan-an nga ang tinuod na makaluwas si Kristo, ang atong pagpakigrelasyon sa Dios. Mao ra jud na. Ato ang pagpakigrelasyon sa Dios. Kung mabasa ninyo sa John 3:33, John 3:3, ingon diya si Nicodemus nga unsaon day ay pag sulod sa gingharian sa langit, ingon sa Dios. Makasulod ka sa gingharian sa langit kung magpakataw ka pag-usab. Unsa man ang pagpakataw nga gimin diya sa Biblia? Ang pagpakataw nga gimin diya sa Biblia dili literal nga pagpakataw nga ako palitan ako. I am 30 years old. Kinahanglan ko magpakataw mo balik ko sa bakan sa kong inahan. No. That's not what the Bibles mean. Ang gipasabot sa Biblia nga kinahanglan ka magpakataw, you will be born again. Kinahanglan ka diha magpakataw pag-usab diha sa espiritu. Spiritual means nga kinahanglan ka magpakataw diha in spiritual. Kinahanglan ka magbag-o diha sa espirituhanon. Nga sa like sa akong giingon nga sa diha gidawat nimo si Kristo usa ka na ka bag-ong binuhat. Ang mga butang nga mga dili kahimutan sa Ginoo imo na nang gipanghisalkuhay. Imo na nang gipang wala na nimo gibuhata ang mga butang nga wala gikahimutan sa Ginoo. So mao na nagaingon di sa City by Dio, dili tanan nagtawag og Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit. Dili tanan nga naa sa mga sulod sa simbahan like sa mga iglesia, sa mga Mormon, sa mga Seventh Adventist, sa mga Baptist, sa mga born again, tanan nga mga sekta dili tanan nga naa sa simbahan na labi na diha sa Katoliko, dili tanan nga naa diha sa sulod sa iglesia or sa congregation makasulod sa langit. Makasulod sa langit depende na sa imong pakigrelasyon sa Dios. Depende nimo kung giunsa nimo pag-apply ang pulong sa Ginoo. Kay bao ba mo nga ang gipasabot nagpasabot ang Bible nga ang atong kasing-kasing sama sa yuta nga kung unsa ang atong nadungog sa nga mga pulong sa Ginoo, unsa tong nabasa diha sa Biblia, dili na to ipalapos pikas dunggan. Ay nga naman atong itanom. Kay nga naman magatubo kini. Ningon man ang Dios nga sa diyang naluwas mo gitigaan mo Holy Spirit. Ang Holy Spirit nagaugmad og unyang nakadungog ka sa pulong sa Dios imong gitanom. Giugmad kini sa Holy Spirit hantud ikaw nahimong matured. Hantud nga ikaw nahimong hamtong na Kristohanon, hamtong nga sundalo ni Kristo. Ug naa na diha ang pagpaubos, gugma, panagdait, kontento, pagpaluyo sa buluhaton. Naa diha mao kana ang bunga sa tinuod na pagkalinwas. Mao to nga na mao na ang ginaingon sa City 21 nga dili ang tanan makasulod sa gingharian sa langit. Ang dili ang tanan nga nagtawag og Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabuton sa Dios nga tuwa sa langit. Thank you for watching. Just follow my Facebook page for more preaching. Thank you. God bless. Bye-bye.